Okay, may adlaw ni adlaw Martes, July 7, 2026. Magluto na pud kag balik-balik na sudan no. Kay magbalik-balik man pud ka og kaon at ang sudan balik-balik kun san. Di gini ka pinga ug mobalik ka o mobalik pud ang sudan. Okay, lusok pong gamay. Ikaw joke na. Kaya na magluto kag simpleng pansit na kay sunan. Nanira. Ani may tabuan ni di gini viral nga mga videos no. Ani ni kutob sa saray kung mention kasi matinuod ug silay Dios ani mga igsoon no. Di gini mabot og milyon ug moabot ng milyon. Ay koy laing buhaton. Sa may kung ina ko mo mention kay basin po inyong himuong milyon mga igsoon imposible nga kuno og milyon ning nani nga videos no. Okay, simpleng pansit na itong luto no, karon adlaw ang igsunan. Sulamian ni kaayo manok ning adobo gamay gahapon ang napalit sobra namong gipanihapon og akong gibutangan og pansit magigsunan og tagtuyo daog na sudan ang Malabo. Wala ni yun baryo no probinsya magigsunan ko. Okay, salamat sa inyong sawang pagtan-aw ni akong vlog no. Atong kana repolyo na magigsunan ro na pud tay mabani nga bitamina sa tong lawas ba di pud yung ulong pansit magigsunan ko di ba. Nagi gulay butang agi ato ginang tagaag kuan yang nay importansya nga ato ang pagkaon ba nga napoy masud sa ato ang kalawasan nga bitamina aron maka-sustain putan ng kalibutan na. Ana ra wala hapit na maluto no. May sana maluto kay ang kuan na ang cabbage o repolyo ray atong gi sukod ana o kuan na maluto ang repolyo luto ng tanan mao may wahing libutang. Okay magigsunan ana no. Okay daog ng paniud to atong magigsunan so viral ni 1 million views na milagro gyud mo lukso kung aman sa paylaing buhaton na to di na ko saad ba basta kay naagi ko unique nga buhaton mabot og milyon. Itaw imposible og kaning abot og milyon makalihog lang og support ani mo igsoona no kay pinobre lang basta kay naaya tong mahipos nga singana bios ba si isip amigo ta. Okay, salamat.